Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadaang na ang mga alak sa purgatorio. Ngadto sa langit, kinabinatuyod kadtong mga nanananglan sa imong kaluoy ug manabang. Amen. ang ikatulong misteryo sa kahayag,
ang pagsangyaw sa ginharian sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. O Maria, inahan sa pagpaminaw, igampo mo kami. Hinaot nga ang among mga pulong, mapuno kanunay sa kaayo ug kaluoy. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuma ng imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan mo sa usab, ang bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan mo na usab, ang bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan mo na usab, ang bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan mo na usab, ang bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan sa mga bayi nga tanan, o bulahan mo na usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan man usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan man usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan man usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan man usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan man usab, ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ngayon sa samudaan karon sa hapon, sa mga pangulang sa Amen. O Jesus ko, Pasayloan kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo
ikaupat na misteryo sa kahanan, ang pagkausab sa panabong ni Jesus sa bukid sa Tabor. Tapos sa unang kaadlaw, idala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid ingon dito walay lahing tawo gawas kaniya. Upang nagtanaw sila kang Jesus na usab ang iyang panahon. O Maria, inahan ni Kristo nga kahayag sa